program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Dakbayan sa Oroqueta, Misamis Occidental, Mayong Adlaw. Ako si Juan sa Rigumban, Tasuda, alang sa Community Update. Sa atong headlines... Pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa probinsya, ilabi na sa national ug local nga pinili ay pasalig ni Colonel Ubong Atol sa press conference. Residente sa Barangay Tuliok, Oroqueta City, nakadawat sa assistance ug mga serbisyo dala sa programa sa Duterte Legacy. Padayon ang pag-isolate ni Mayor Acosta, human siya nagpositibo sa COVID-19. Gihugtan pagbalik ang lihok sa katawhan sa Dakbayan sa Oroqueta, human gipailawom sa Alert Level 3 ang probinsya sa Misamis Occidental. LGU Oroqueta City midawat sa Special Recognition Award gikan sa DOH. Libreng 5 kilos rice alang sa unang 100 nga magpabakuna. Sa atong tuo na lang arunta madali, ipaila-ila ka nato kung unsay tawag sa pinakadako o higanting octopus sa tibuok kalibutan. Ang prutas nga mansanas adunay dala nga benepisyo sa atong lawas. Sa atong word of the week, mabasa sa Matthew chapter 16 verse 26. Ug karon sa tong detalye, pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa probinsya, ilabi na sa national ug local nga pinili ay pasalig ni Colonel Ubong Atol sa press conference. Ania ang dugang detalye. Nagpabiling malinaw ug hapsay ang probinsya sa Misamis Occidental luyo sa nahitabong shooting incident sa duha ka managlahing higayon. Kini ang gibutyag ni Police Colonel Eufronio Loyola Obong, ang bag-ong acting provincial director sa Misamis Occidental Provincial Police Office kon PPO atol sa gipahigayong press conference January 19, 2022 sa may alas 2 sa hapon. Matud pa ni Colonel Obong nga ilang gipasalig nga ang kapulisan maningkamot aron magpabiling ang peace and order sa probinsya, ilabi na sa national o local nga eleksyon. Usa sa ilang tahas mao ang patas o hapsay nga eleksyon. Mao nga hugtanong gipa-implementar ang COMELEC gun ban sugod ni atong January 9, 2022 uban sa Armed Forces of the Philippines kun AFP, First Mobile Force Company ug ang mga kawani sa COMELEC. 24/7 sila nag-checkpoint aron ilang mamonitor ang pagsulod gawas sa katawhan. Kami po ang inyong lingkod. So, pamumunan po ng inyong provincial director. Makakaasa po kayo na kami magpabantay. Magkikita niyo po kami sa kalsada. Lahat ng oras kung pwede niyo kami tawagan, ipaputay, andyan po kami. Inulit ko, mayroon kami police na 1,100, kasama na 190, compared to sa 655,000 population. Hindi naman na kayo namin magbantayan isa-isa. Pero sana maging panatag kayo in my leadership ang mga pulis. Handa kayong bantayan para wala na sa iyong manakot, wala sa iyong maagrabyado, at the same time dapat hindi kayo masaktan. Makakaasa po kayo dito sa harap ninyo. Di bali na kami magsakitan ng mga kapwa namin pulis dahil kaya namin yan pagkalipas naman ng oras kapitan. Pero sa inyong mga sibilyan, whether kung sino man ang politician na natutuwa ako or incumbent, makakaasa po kayo ng symptom-symptom-symptom-symptom suporta para kayo pag-impulunan. Gani, padayon silang nag-inganyo ni atong naghupot sa mga unrenewed firearms nga i-renew na or i-deposit sa ilang buhatan ang wala na renew para sa safekeeping ug malikayan ang paggamit sa mga illegal nga mga aktibidades. Matod pa nga 35% lamang ang anaa sa ilang buhatan out of 1,000 nga anaa sa listahan nga adunay mga armas. Ilang gibalik-balik pag-encourage ang naghupot ug armas nga i-renew na aron dili masurban ug search warrant. Gani, naningkamot sila nga makapahigayon sila ug usa ka one-stop shop para sa renewal sa unrenewed firearms.
Pasalig ni Colonel Ubong at taman sa ilang mahimo, maangkon ang usa kahapsay nga eleksyon. Pagkakaroon, walay nadeklarang areas of concern sa Misamis Occidental. Base sa ilang record, adunay duha ka-identified armed group nga nasa probinsya nga mao ang Alferez ug Don Francisco Group, apan pagkakaroon, walay makitang lihok sa duha ka grupo. Samtang sa pikas nga bahin, giklaro ni Colonel Ubong nga mando gikan sa Labaw o sa PNP National ang pag-assign kaniya sa Misamis Occidental ug dili gumikan sa usa ka request sa usa ka politiko. Anaa siya dinhi sa Misamis Occidental base sa iyang kwalifikasyon ug andam siya mubuhat sa iyang obligasyon isip tig panalipod ug dili mahaylo sa politiko. Mamahimong patas ug hugot niyang ipaimpusar ang saktong regulasyon sa national ug local nga eleksyon. Residente sa Barangay Tuluyok, Oroqueta City nakadawat sa assistance ug mga serbisyo dala sa programa sa Duterte Legacy. Ania ang dugang detalye. Kapin 300 ka mga residente sa Barangay Tuluyok sakop sa Oroqueta City ang nakabenepisyo sa gipahigayon nga Duterte Legacy Barangayanihan Caravan Towards National Recovery nga programa dito sa Isko Resort January 14, 2022 nga gisugdan sa May alas 8 sa buntag. Ang maong aktibidades gipanguluhan kini sa ahensya sa Philippine National Police Region 10 kon PNP Region 10 nga gipanguluhan ni Brigadier General Benjamin si Acorda, Regional Director Region 10, nga girepresentahan ni Police Colonel Wilbur Salagoste sa Provincial Director sa PNP Misamis Occidental, Police Colonel Eufronio Loyola Ubong, uban sa 10th Infantry Battalion nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Angistal Angeles, uban sa mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga naglangkob sa Technical Education and Skills Development Authority TESDA, National Commission on Indigenous People kon NCIP, Department of Social Welfare and Development kon DSWD, Department of Agriculture kon DA, Department of Education kon DepEd, mitambong usab si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ug ang bagong hepe sa Oroqueta City nga si Police Lieutenant Colonel Jewel Nakwa. Namugna kining Duterte Legacy para masinatian sa katawhan ang serbisyo sa gobyerno, ilabi na sa mga lagyong lugar aron mahilayo sa mga walhong aktibidades ug mga walhong grupo sa komunidad. Ang gobyernong lokal ug ang nasudnon nagtimbayayungay para makabot ang peace and order sa matag usa para sa pag-asinso sa panginabuhian sa komunidad ug matagaan sa serbisyong tinud-anay pinaagi sa mga libreng tabang gikan sa programa ni Presidente Duterte sa iyang ika-unom katuig isip presidente sa nasud. Nagpahigayon siya ug mga serbisyo sama sa libreng tuli, libreng gupit, libreng tsinelas nga adunay 100 kapadresan para sa mga bata ug 200 kaparisan para sa mga dagko. Naasad sila'y mobile library for kids nga gipahigayon sa DepEd, free medical check-up, tambal og vitamins, free ear piercing, libreng ice cream og food packs, Alis Koto campaign, livelihood program sa TESDA og free vegetable seeds nga gihatag sa DA. Naghatag usab og keychain, mga food packs, isda og usa ka unit sa wheelchair, usa ka unit sa walker, mga used clothes, sapatos og sandal, bula sa soccer og distribution usab sa dishwashing liquid og disinfectant liquid nga gihatag sa mga lumulupyo sa Barangay Tuluyok. Sobrang mapasalamaton si Kapitan Melchura Pizarreal sa pagpili sa Barangay Tuluyok nga matagaan sa serbisyo sa gobyerno nga gitawag og Duterte Legacy. Isip pasalamat, gipakita sa mga IPs ang ilang kultura ug tradisyon pinaagi sa usa ka sayaw. Matod pa ni Doktora Ami Aduna, grabe ang iyang kalipay sa maong programa. Ingon pa niya, "No man is an island. We are symbiotic to each other. We can never live alone in this world. We only need each other. Family is the basic unit of the society. Without our family, we are nothing." Samtang sa mensahe ni Mayor Acosta, importante nga magtinabangay ang mga katawhan para sa kahusay ug kalinaw aron makabot ang kalambuan sa lugar. Dugang sa mayor nga gumikan sa pagpaningkamot sa Duterte administration sa mga programa nakabot ang kausaban sa nasud ug kalambuan sa matag kinabuhi sa katawhan. Iyang gisaysay ang mga dagkong kalambuan sa Dakbayan panahon sa administrasyon ni Presidente Duterte. Sugad, sugad, nakapresidente
ang atong nasod Pilipinas susama ni Pangulong Duterte nga gihatagan gyud dakong pagtagad ang gikahinanglanon sa mga kabaranggayan, labi na gyud sa mga barangay nga ingnon gyud nato distansya kayo sa kayuhan o kalambuan sa ato ang gobyerno. Usa niini ang atong barangay, Barangay Tuliok. Kung nahinumdum ta 1998, may pagsud nako sa politika. Kining barangaya, mga sir, mga ma'am, na si Kapitan, na si Julie, kung manhita ani gikan sa Villaflor, kung wa ko na sayo, maabtantag isa o duha, usa o tunga, kaunas manhidre, maghabal-habal pata. Tinawa bile. Kung naay IUD, ang babae, pag-abot dili, matingala, maburos kay natangtang ang IUD, kay dagko, kay bato sa tunga, ang katawa si ma'am. Di ba? Wala pa ng submarine bridge dila. Itulod pa ng truck ni Numbuitan sa una, kung ugaling puno kayo. Distansya kayo ang Barangay Tuliok. Gamay ra kayong nagpuyo din eh. Pero, pagsud sa ato ang gobyerno lokal, gobyerno nasyonal, o nagtinabangay ang tanan, nahimuan o dalan, nahatagan o eskwelahan, nahatagan o healthcare program, nahatagan o job order, nahatagan o patubig, unsay nahitabo sa atong barangay, naanay iskop resort, naanay mga bisita, naanay kakitaan. Tungod kini sa hinabang sa ato ang gobyerno lokal, gobyerno nasyonal, nga gipanguluhan sa ato ang presidente Rodrigo Roa Duterte. No? Matod pa usab ni Community Affair Police Colonel Salagusti miingon nga tabangan ang mga katawhan ilabi na ang mga liblib nga lugar sama sa kabukiran aron dili makabig sa sayop nga ideolohiya ug mabatian ang pagpangga sa gobyerno kanila. Samtang si Provincial Director Ubong nag-ingon, dili magpalimbong o magpadani sa walhong grupo. Sanglit, magbinantayon aron dili makabig sa teroristang grupo para sa kahapsay, nga pamuyo o mahilayo sa tanang matang nga kriminalidad. Gusto namin mailayo kayo sa kriminalidad. Gusto namin kayo mailayo sa droga. Ayaw namin na inyong mga anak maging biktima ng droga. Sino pa ba sa inyo? Sino pa ba ang gusto maging biktima ng droga? Di ba ayaw natin lahat? Di ba ayaw natin? Parang gusto nyo mag-drugs tayo, parang gusto mo pa mag-drugs. Gumagamit ka ba no? Dapat walang magagamit ng droga. Yan ang ipapabaliw sa ating sarili. Di ba? Wag na tayo magpalinlang. Di ba? Sa droga, sa communist terrorist group na wala gusto himoon para gubaton ang atong maayong pamuyo, yung pagpuyo natin, di ba? Maganda ang pamumuhay natin, sisirain lang. Yung mga ganitong achievements, kaya ba ito ng CTG, ng Communist Terrorist Group? Kaya ba nila ito? Hindi, di ba? Meron ba silang libreng tuli, nag-iiyakan dyan? Pwede pa yan pabalikan namin ng doktor, di ba? Babalik pa ang doktor dyan. Kasi meron pa rin siguro mayroon nag-iiyakan dyan, malikot. Kaya hindi naayos yung pagtuli, babalik pa rin kami dyan. Mayroon mga libreng medisina, ino-offer ni nila doctor. Adona yung, ano nila, yung pagiging, ang kanilang profesyon. Para maabot natin sila, maabot namin kayo. Diba? Siguro, sobra-sobra na itong tulong. Huwag kayong magpapalinlang, huwag kayong magpapaloko, nakikiusap na ako sa inyo. Labaw nga gikalipay pag-ayo kini sa mga lumulupyo sa Barangay Tuliok sa nadawat ng mga serbisyo pinaagi sa programang Duterte Legacy Barangayanihan towards National Recovery nga naghatag sa ilang panginahanglanon, hilabi na ang libreng food packs nga pinaka-importanting panginahanglanon sa matag adlaw. Padayon ang pag-isolate ni Mayor Acosta human siya nagpositibo sa COVID-19. Dugang detalye ni Mary Chris Reveal. Mild symptoms lang ang gibati ni Arqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta.
samtang padayon ng iyang pag-isolate, human siya nagpositibo sa COVID-19. Ni adtong January 17, 2022, ug hangtod kini makarecover. Hinungdan nga nagpagawas si Mayor Acosta og usa ka advisory nga isuspended ang trabaho pagka January 18 ug mobalik sa January 19, 2022 sa mga opisinahan sa lokal nga panggamhanan nga anaa nahimutang sa Town Center Canubay or Quetta City para sa madaliang pag-disinfect sa lugar o gimanduan nga magpailawom sa antigen test ang mga staff ni Mayor Acosta aron mapakgang ang pagkaylap sa virus sa lugar. Dugang sa mayor nga dako kayo o katabang, ang bakuna tungod kay mild symptoms lang ang iyang gibati. Bisan pa nga nagpositibo siya sa COVID-19. Maong nga hugot niyang panawagan nga magpabakuna gayud ang tanan para sa proteksyon o posibleng dili magrabihan kung ugaling mataptan sa gikahadlok ang virus. Matud pa sa eksperto, ang bakuna makatabang aron dili magrabihan sa COVID-19 ug layo sa posibilidad nga makabsan sa kinabuhi gawas kun salun kini og laing balatian o sakit. Base sa datos nga ang walay bakuna ang kasagaraan nga namatay human nagpositibo sa COVID-19. Hugot nga pag-ampo og bakuna lang ang tubag sa COVID-19. Alang sa community update, ako si Mercury Subi. Gihugtan pagbalik ang lihok sa katawhan sa Dakbayan sa Oroqueta human gipailawom sa alert level 3 ang probinsya sa Misamis Occidental. Dugang detalye ni Rulix Antasuda. Gumikan sa pagsaka balik sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Misamis Occidental, lakip na ang Dakbayan sa Oroqueta, gipailawom sa alert level 3 ang probinsya sugod Enero 16 hangtod 31, 2022. Pinasikad sa Interagency Task Force kon IETF Resolution number 157-A. Gumikan ana ang probinsya sa alert level 3, adunay mga regulasyon nga gihugtan pagbalik ang istriktong pagkasundon nga giluwagan sa pagkunhod sa kaso sa COVID-19. Kutay niini si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nag-isyo og Memorandum Order Number 18-2022 niadtong January 14, 2022 para sa mga barangay kapitan o sa tanan mga adunay kalabutan sa pag-imposar sa mga health protocols ubos sa Alert Level 3. Gipaklaro sa Mayor nga adunay pagkugot sa mga regulasyon sa pagpatuman sa health protocol apan walay lockdown nga mahitabo sa kuhi sa gikabalak-an sa katawhan tungod kay dili solbad ang lockdown sanglit o kini ang katapusang pamaagi sa gobyerno kung dili na mapugngan pa ang pagkaylap sa virus sa lugar. Hinungdan nga gihugtan ang pagpatuman sa health protocol nga istriktong pagasundon sa katawhan. Alert level 3 naalay mga ingon nato gamay nga restrictions mo nang nag-issue kog memorandum order number 18-2022 para magpahibalo nga kining mga activities or inaning establishments under alert level 3 dili ni allowed karon, no? So maura ni siya ang ato ang pag-ehiskutan, no? Pero ang intrazonal and interzonal movement shall be allowed, no? Maka adto ta sa ingon natog probinsya or syudad nga naa sa alert level 1 or sila mo anhi diri sa alert level 3. And like before, kung moingon ta nga ingani ang ato ang level, dili ta pwede mo anha dira nga lugar, no? Kay wa may intrazonal o interzonal movement. Apan ang mga nag-edad below 18 years old, ang mga senior citizen o ang mga gikonsidera nga vulnerable, tugutan lang nga makagawas o makabiyahe. Kadtulang adunay importanteng lakaw o adunay trabaho. Adunay mga activity o kalihukan usab nga posibleng makakailap ang virus nga hugtanong dili pagatugutan sama sa face-to-face nga klase alang sa basic education nga naglangkob sa elementary o ang high school. Gawas lang adtong gi-approve na sa IETF o sa buhatan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Contact sports, maong nga naghangyo si Mayor sa tanang barangay kapitan nga dili sa tugutan ang basketball o volleyball nga dula, mga kabataan nga magdula sa playground, mga kananan o hangouts nga adunay banda.
video kibar o video kihan, mga gaming o sabong, karirahan o uban pa ang hugot ng gidili. Gitugutan ang pagtapok-tapok at anaalang sa usa ka panimalay o para lang sa mimbro sa panimalay. Samtang anaalang sa 30% maximum capacity sa area ang gitugutan sa indoor venue capacity para sa mga fully vaccinated individual. O 50% outdoor venue capacity kung ang tanang trabahante o ang organizer sa maong kalihukan mga bakunado na o aprobado sa lokal nga pagagamahanan. Monday, magpagawas na po kong memo to come up with an inventory among our establishments diri sa Dakbayan sa Oroqueta kung kinsa tong mga empleyad, kinsa tong mga negosyo nga ingnon natog ilang mga empleyado wala pa nabakunahan ug sa general population in general, no? So mao ni sila ang mga venues nga allowed, no? A, venues for meetings, incentives, conferences and exhibition. So allowed na siya, no? Para nang mga function halls na to, allowed na. Permitted venues for social events such as parties, wedding receptions, engagement parties, wedding anniversaries, debut and birthday parties, family reunions and bridal or baby showers. Allowed po ni sila. Pero gikahinanglan nga mananghid ta una sa IATF para mahibalo ta unsay ato ang mga pagbuhaton, no? So maunang muhangyo pud mi kung naikaslon labi na naay mga event organizers, no, nga kung naikaslon naay activity, submit your permit 5 days prior to the event. Samtang gitugutan ang panimbahon nga kalihukan. Alang sa community update, Rolex Enriquez ang kasulat. LGU Oroqueta City midawat sa Special Recognition Award gikan sa DOH. Detalye ni Alma Sarigumba. Worth it ang pagbilar o ang pagrisgo sa health ang unang misantop sa unahuna sa mga healthcare worker, ilabi na sa anaa na assigned sa Temporary Treatment and Monitoring Facility sa Dakbayan sa Oroqueta. Human nila nadawat ang Special Recognition Award, dili pa lamang dugay nga gikan sa Department of Health kun DOH. Diin gidawat kining award ni Dr. Gerald Luigi Lamparas, uban sa duha ka Executive Assistant to the Mayor nga sila Gian E. Chavez, ug ni Nilo Bation diin gikalipay kini pag-ayo sa mga kawani sa Temporary Treatment and Monitoring Facility nga atoa nahimutang sa San Vicente Bajo, Oroqueta City. Sukad pagsugod sa pandemya, duha na katuig ang milabay ang lokal nga pangagamhanan sa Dakbayan, nagpakabana sa Oroquetanon luyo sa kakulangon sa fasilidad ug mga personnel, ilabi na ang doktor tungod sa padayong pagsaka kaniadto sa gidaghanon sa nagpositibo para sa mga COVID-19 nga pasyente. Apan aning kamot si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick Imacosta, nga bisan sa kagamay sa lugar ug sa kanihit sa personnel, makabaton ang Dakbayan sa Temporary Treatment and Monitoring Facility para adunay backup kung ugaling kinahanglanon gayud. Diin didto usab gipahigayon ang antigen testing para sa mga probable patient sa COVID-19. Alang sa community update, Alma Sarigumba. Libreng 5 kilos rice alang sa unang 100 nga magpabakuna. Dugang detalye ni Edel Anthony Pasulan. Luyo sa pagsaka kanaog sa nagpositibo sa COVID-19, ang Dakbayan sa Oroqueta uban sa vaccination team ug sa Department of Health kun DOH walay hunong sa pagpangbakuna sa katawhan batok sa COVID-19. Gani nakabot na ang herd immunity sa Dakbayan ug nagsugod na usab sa booster shots ug mi-donate ang LGU sa DOH 10 sa 11,000 doses nga bakuna nga AstraZeneca alang sa mga silingan, syudad ug lungsod sa Misamis Occidental. Karon ang bakuna gidala na ngadto sa rural areas aron makahatag kini og kasayon ni adtong anaa nagpuyo sa Bukirang Bahin sa Dakbayan. Samtang gikalipay kini pag-ayo sa mga lumulupyo sa Barangay Burgos ang libreng 5 ka kilo nga bugas alang ni adtong unang 100 ka nabakunahan sa Barangay Burgos didto sa Barangay Hall ni adtong January 19, 2021. Ang bugas gikan sa Rotary Club of Plant City, Florida, USA, pinaagi kang Dr. Dennis Digamon,
ug sa pagpakig-alayon sa Philippine Medical Association, Misamis Occidental Medical Society kun PMA MAMS. Kini aron makapanginganyo ug samot sa katawhan ug makatabang sa ilang panginahanglanon matag adlaw. Padayon ang pagpangagni sa Oroquetanon nga magpabakuna na para sa proteksyon batok sa COVID-19 ug dili magpadani sa mga sayop nga impormasyon nga wala nagbase sa mga eksperto. Tuhui ang mga doktor ug ang gobyerno tungod kay naglantaw ang gobyerno sa kayuhan ug proteksyon sa katawhan. Alang sa community update, Edel Anthony Pasyolan. Ug sa akong tuo na lang aron ta madali, ipaila-ila kanato ni Clavel Salibay kung unsay tawag sa pinakadako o higanting octopus sa tibuok kalibutan. Ani ang report ni Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay. Ang nailang higanting octopus sa amihanang Pasipiko. Mao ang Pacific Octopus o Enteroctopus deplene, ang pinakahiganting octopus sa amihanang Pasipiko. Ug mao usab ang nailang nga dakong marine pachelopods nga sakop sa genus Enteroctopus. Kasagaran kini makita sa baybayon sa North Pacific, sa nasod sa California, Oregon, Washington, British Columbia, Alaska, Russia, Japan, o Korean Peninsula. Reddish brown ang kasagarang color sa giant Pacific octopus. Og adunay average size nga 16 feet or 4.9 meters ang gitason. Kasagaran nga gibug-aton sa higanti nga octopus motimbang og 132 pounds or 59 kilos. Ang higanti nga Pacific octopus makaila sa tig-atiman kaniya. Pinaagi sa pananaw og pagpanimaho. Usa siya katalagsaon tungod kay makahimo siya og sulbad sa pasol, pag-abli sa banga, o ganahan nga makig-uban sa mga bisita. Ang higanting octopus mabuhi sa tulo ngadto sa lima katuig. Kung hamtong na ang bayi nga octopus, mangitlog sa sulod nga bahin sa batuon nga lungib, og mahimong mangitlog og 20,000 ngadto sa 100,000 ka itlog sulod sa pipila ka adlaw. Ang mga itlog giatiman, gilimpyuhan o gilumluman sa mga babaye hangtod nga mapusa kini. Lisod tuhoan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron ta madali, Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay. Sa atong health news, ang prutas nga mansanas adunay dalang mga benepisyo sa atong lawas. Report ni Mary Chris Reveal. Sa atong health news. Gipabukalan nga mansanas adunay daghang benepisyo sa lawas ug makapaayo kini sa mga sakit. Ug aduna kini klase-klaseng sustansya depende sa kadugayon sa pagpabukal. Mao kini ang mga benepisyo sa gipabukalan nga mansanas. Una, makatabang kini para sa himsog nga kasing-kasing. Tungod kay aduna kini abilidad nga makontrola ang nagkalain-laing sakit sa kasing-kasing susama sa pag-atake niini. Kaduha, makatabang sa paglikay sa sobrang pagtambok ug maminusan ang timbang. Ikatulo, makatabang kini sa pagkontrola sa level sa sugar sa lawas ug malikayan ang posibilidad na dili mohantong sa sakit nga diabetes. Ikaapat, makatabang sa kini sa pagkontrol sa cholesterol level. Ikalima, makatabang usab sa pagbawas kada adlaw. Mapadali ang pagdigest o pagtunaw sa pagkaon sa atong lawas ug maabsorb ang mga sustansya. Mga pamaagi sa pagpabukal. Una, pupili og mansanas nga pula dapat dili kinilata o daon. Ikaduha, hugasan kini og maayo. Ikatulo, ibutang kung asa kini lutuon. Ikaupat, pabukalan kini taman sa mulahi ang color. Ikalima, kanon og imnon ang ipabukalan nga mansanas kada adlaw para sa lamig nga resulta og mudali ang epekto niini. Alang sa Community Health News, ako si Mary Chris Reveal. Sa atong health news.
atong Word of the Week, mabasa sa Matthew chapter 16, verse 26. Hatod kaninyo ni Alma Sarigumba. Matthew chapter 16 verse 26. Kay unsa man kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kalag, ug unsa may ikahatag sa usa ka tawo nga balos sa iyang kalag. Walay kantidad sa bahandi, kabantog ug kalampusan ang ikatandi sa bili sa kinabuhing walay katapusan. Kini nga mga butang maayo lamang dinhi sa yuta, apan dili kini makaluwas sa imong kalag gikan sa bayad sa sala. Busa, tinguhaon nato nga sundon si Jesus, labaw sa tanan ug pangitaa ang kinabuhi nga walay katapusan. Alang sa Community Update Word of the Week, Alma Sarigumba. Mao kato ang naglangkob sa Community Update. Sa ngalan sa Kinatibok ang Pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joang Sarigumba Tasuda, mingon kaninyo, put God first in everything you do. Ascenso, Oroqueta City. Ascenso, Distrito 1. Ascenso, Misamis Occidental.